pagkigpulong ni Pablo ngadto sa mga ansyano sa Efeso. Ug gikan sa Mileto nagsugo ngadto sa Efeso sa pagtawag sa mga ansyano sa iglesia sa pag-adto kaniya ug sa paghiabot na nila siya miingon kanila, kamo gayud nahibalo giunsa ko sa pagkinabuhi sa taliwala ninyo sulod sa tanang panahon sukad pa ni adtong unang adlaw sa akong paghitunog sa Asya nga nag-alagad ako sa Ginoo uban sa bug-os nga pagka mapaubsanon ug uban sa mga luha ug sa taliwala sa mga pagpanulay nga miabot kanako gumikan sa mga paglaraw sa mga Hudiyo nga wala ako maglilong sa bisan unsa nga inyong kaayuhan nga nagpanudlo kaninyo sa tubangan sa kadaghanan ug diha sa inyong kabalayan ug sa pagpanghingmatuod sa tubangan sa mga Hudiyo ug sa mga Gresyanhon mahitungod sa paghinulsol ngadto sa Dios ug sa pagtuo kang Hesukristo nga atong Ginoo. Sa iyang wali brad ni Apostol Paul, maghinulsol sa Ginoong Hesukristo ug sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo. Ug karon tan-awa inagda sa espiritu ako nagapadulong na sa Jerusalem sa walay panghibalo unsay nahitabo kanako didto. Gawas lamang nga sa matag lungsod nga akong adtuan ang Espiritu Santo nagapasidaan kanako nga ang mga talikala ug ang mga kasakit naghulat kanako. Brad ha? Si Pablo kabalo na jud daan. Pero grabe jud ka kanang dako kay perseverance si Apostol Paul no. Kabalo na siya. Gi-warningan na siya daan sa Holy Spirit nga daghan jud kay kasakit naghulat sa iyaha. Ang mga talikala naghulat, ang mga kasakit naghulat sa iyaha. Giwarningan na siya daan sa Holy Spirit. Hinuon ang ako ang kinabuhi, wala ko isipa nga bililhon alang kanako, no? Para bitaw kay Apostol Paul, gikuan niya kanang murag gitake all bitaw niya ang iyahang gugma jud dira kay Jesus Christ. Iyahang gitake all bitaw, gisurrender all ang iyang kinabuhi, murag gihatag na gyud niya tanan sa Ginoo. Nga iya na jud kanang yang nagpagamit na jud siya tanan siyang kinabuhi nga wala na niya isip iyang kaugalingong kinabuhi kay ang iyang rang gusto kanang iya ra yung pagsilbihan ang Ginoo, iya ra yung tumanon kung unsay sugo sa Ginoo sa iyaha. Na mao na ang paruganan ni Apostol Paul na iyang kinabuhi iyang gitahan sa Ginoo. Wala na siya nag-isip sa iyang kaugalingon kay ang tanan sa Ginoo ra. Mao na si Apostol Paul brada. Grabe kayo ang iyahang devotion sa Ginoo. Iyang gugma sa Ginoo. Iyahang kanang pagserbisyo sa Ginoo. Grabe siya og surrender sa Ginoo. Maong gigamit siya pag-ayo sa Ginoo. Grabe manggod siya ka obedient. Grabe siya ka obedient. Brad. Walay susama. Praise God. Maong dako kay siya kahimuan sa gingharian sa Ginoo. Kay grabe ang iyahang pagpagamit man jud. Wala man siya nag-isip pag siyang kaugalingon pa nga ay gusto pa ko maghimog balay, gusto pa ko madato diri sa kalibutan. Wala brad. Ang iya ra gyud gihuna-huna kung unsay makalipay sa Ginoo. Iyang gihuna-huna ang gingharian sa Ginoo ra gyud. Kung unsa ang mga butang nga angay niyang buhaton para mapadako ang gingharian sa Ginoo, para mapadako ang pulong sa Ginoo, para bitaw kanang makakaplag ang mga tawo bitaw nga wala pa kaila sa Ginoo para makabaton og kaluwasan. Mao jud ang gihuna-huna ni Pablo. Wala siya nag-isip sa iyang kaugalingon. Wala siya nag-isip sa iyang kanang for his sake ba. Wala siya nag-isip sa iyang kaugalingon nga kanang
pagpadato pa kanang kaugalingon bitaw nga ambisyon, wala na. Kay kung magpagamit bitaw ka sa Ginoo, dapat dili kataw kanang fully gyud dapat nga wala na gyud dapat nabilin sa imong kagalingon pang ambisyon. Kung gusto bitaw ka nga magamit gyud ka sa Ginoo, walaon na nimo imong kaugalingong ambisyon. Dapat imong kaugalingon wala na. Dapat ang tanan sa Ginoo ra imong gihuna-huna. Ug unsay sugo sa Ginoo, unsay makalipay sa Ginoo, mao ra dapat imong huna-hunaon. Di na ka maghuguna-huna, ay gusto pa ko ani mong palit ko anig sakyanan, mong palit ko aning balay kay para madato ko ri, ay ko magwali. Dili, wala brad. Ay wala na, dili na mao brad. No, dili gid na mao. Kay kung gusto ka magpagamit sa Ginoo, yung imong huna-hunaon ang Ginoo ra, dili imong kaugalingon. Muna siya brad, muna ang devotion ni Apostol Paul. Muna gigamit siya pag-ayo. Dako kay siya kahimuan sa gingharian sa bugtong ug buhi nga Dios. Nga mao si Ginoong Kristo. Kabalo ba ka brad? Nga si Jesus Christ nag-inusara ra siya bugtong buhi siya. Basahon ra ta sa Revelation brad. Sa karon brad dinhi sa kay Apostol Paul, basta lamang matuman ko ang akong paningkamot ug ang katungdanan nga akong nadawat gikan sa Ginoong Hesus sa pagpanghimatuod sa maayong balita sa grasya sa Dios. Awa brada, grabe kay ang iyang kasing-kasing bitaw, makakuan bitaw kanang maka-inspired. Ang kasing-kasing bitaw nga iyang gitagana para sa Ginoo, maka-inspired. Makaingkag. Grabiha jud kaayo ni Apostol Paul oy. Grabiha, no? Wala na si nag-isip sa iyang kaugalingon nga bilihon pa iyang kaugalingon. Di ba ingon si Jesus Christ, if you follow me, deny yourself, take up your cross, follow me. Deny yourself. Una jud ka sa imong kaugalingon. Wala na jud nimo gihuna-huna imong kaugalingon. Kung gusto ka mosunod kay Jesus Christ, di na nimo na huna-hunaon imong kaugalingon. Ang imong huna-hunaon na lang kung unsa ang sugo sa Ginoo, unsay makalipay sa Ginoo, mao na akong huna-hunaon, mo na akong buhaton. Mao na siya brad ha. Nga ang iyang paningkamot, basta lamang matuman ko ang akong pagpaningkamot ug ang katungdanan sa akong nadawat gikan sa Ginoong Hesus, ang iyang calling. Gitawag mo gid siya sa Ginoo para magdala sa maayong balita. So kung gitawag gali ka sa Ginoo para magsangyaw gali, ang imong kaugalingon dili na nimo huna-hunaon. I-deny gud na nimo tanan. Kay kung naghuna-huna pa ka sa imong kaugalingon, dili nimo ma-fully tuman ang imuhang calling dira sa Ginoo. Si Apostol Paul natuman niya fully ang sugo sa Ginoo sa iya, ang pagtawag sa Ginoo ba nga ikaw gikuan ti ka, suguon ti ka para magsangyaw sa maayong balita. Natuman na niya kay kanuman giisip niya ang iyang kaugalingon nga walay bili. Wala na siya naghuna-una sa iyang kaugalingon. Ang iyang huna-huna, gusto niya tumanon ang unsay gisugo sa Ginoo para sa iya. Ang iyang calling nga magsangyaw sa maayong balita, mao na iyang buhaton kay mo na ang gisugo sa Ginoo sa iya. Wala na siya naghuna-una, ay kuan magkuan sa ako, maningkamot sa ako sa akong kagalingon, magpadato sa ako. Ay ko tumanon ang sugo sa Ginoo, di na mao. Di yun na mao ha. Ang imong calling, kung tawgo na gani ka sa Ginoo, i-deny gani imong kaugalingon. If you want to follow Jesus Christ, i-deny tanan imong kaugalingon. Huwag yung mabilin ana kung gusto ka mosunod kay Jesus Christ. Ang imong calling, para imo gyud nang ma-fulfill ang imong calling. Para dili yun ang calling ihatag sa lain. Para dili ihatag sa lain ang sugo.
nga calling kara pagsangyo sa maayong balita. Kay ang tapulan bitaw kanang bitaw dili ka fully surrender, magtapulan ka ba nga tapulan ka mo sunod sa gisugo sa Ginoo, no? Ang tapulan gani pag-abot sa kaulayong panahon, pag-abot na sa pagbalik sa Ginoo, paninglan ra ba jud na ang tapulan. So si Apostol Paul kugihan kay siya. Grabe jud siya kakugihan, grabe perseverance, endurance, no? Grabe jud siya og perseverance, endurance sa pagdala, sa pagwali kay Jesus Christ, sa pagdala sa maayong balita. Grabe siya og mga pag-antos. Pag-antos. Mga kuan lang daan, mga death threat lang daan. Daghan kaayo. Mga paglutos tungod kay Jesus Christ. Bisan ang Holy Spirit nagwarning na gud sa iya daan. Unsa ang mahitabo sa iyaha. Ang mga persecution. Kabalo na siya daan anang persecution, pero andam niyang buhaton tanan. Andam siya. Kuan siya ba? Kanang giisip na jud niyang walay bili ang iyang kagalingon. Nga buhaton jud niya tanan para sa Ginoo, bisan pag kabalo siya nga there are persecutions. Kabalo siya there is persecution. Kabalo siya nga ang iyang kinabuhi bitaw kay 50-50, kay nailagmit nga mamatay siya tungod sa iyang pagwali, kay gusto man jud siya patyon. Lailagmit na mamatay siya tungod sa iyang pagwali, pero wala na niya giisip. Wala na niya giisip iyang kaugalingong kinabuhi. Ang iyang giisip lang ang pagwali gyud sa pulong sa Ginoo, sa pagsangyo sa maayong balita. Wala na niya isip iyang kaugalingong kinabuhi. Mamatay siyang mabuhi, iya siya ni Kristo. Ingana siya ka-devoted kay Jesus Christ. Ingana kadako iyang pagtuo dara sa ato ang Ginoong Jesucristo. Ingana kadako. Ingana siya ka-obedient. Ingana siya kabuutan. Ingana siya kamatinuwanon dara kay Jesus Christ. Praise God. Grabe kayo ha. Maka-inspired kayo si Apostol Paul ba ha? Ug karon tan-awa ako, nahibalo nga kamutanan nga akong suruyan sa pagbatala ko sa gingharian, dili na makakita pag-usab sa akong nawong. Dili na makita siyang nawong. Busa kining adlaw, niinig adlaw, ipanghimatuod ko kaninyo nga dili ako arang kadatugan sa dugo ni bisan kinsa kaninyo, kay wala ko man ililong kaninyo ang tanang pagbulut-an sa Dios. Tagdan ninyo ang inyong kaugalingon ug ang tibuok panon niini ang Espiritu Santo mao ang naghimo kaninyong mga magbabantay sa pagtagad sa iglesia sa Ginoo nga inyong nabatunan pinaagi sa iyang kaugalingong dugo. So, if you become a believer, brother, work out your own salvation. Tagdang imong kaugalingon dira sa Ginoo. Og ako nahibalo nga makagikan na gani ako pagasudlon kamog mabangis nga mga lubo nga dili maluoy sa panon. Og gikan ra gayud kaninyo adunay managpangnindog nga mga tawo nga managsulti mga balit-ad aron pagpamira sa mga tinun-an ngadto kanila. Kabalo si Apostol Paul ha nga doon na dyan mga tao nga maghimong balit-ad nga pulong, balit-ad nga ilang balit-aron ba ang pulong sa kamatuoran. Kani bitaw akong gibasa kaning Bible story raman unta na siya, pero adunay mga tao nga maghimong balit-ad, ilang balit-aron
ilang balit aron ni nga pulong. Kaning Bible bitaw brad siya. Story ra man unta na siya brad. Story ra ang Bible. Pero ang tao manggod nga wala pay kaalam, dili makasabot aning Bible. Mao na nga kinahanglan adunay magpasabot. Dayon ang katong wala kasabot pa, dayon naay motungha nga magpadako-dako, dayon magbalit-ad sa pulong. Luoy kaayo ang mga tawo nga wala nagbasa aning Bible. Luoy ang tawo nga wala makasabot ani. Kay ngano, kung wala ka kasabot ani, dayon makahimamag kang tawo nga nagpadako-dako sa iyang kagalingon. Balit aron maning pulong. Balit aron. Dayon didto ka mo tuo. Didto ka mo tuo sa mga tawo nga nagbalit-ad sa pulong. Kay wala man kay alamag, wa man ka gabasa, wa pod ka kasabot, bisan pag nagbasa ka, wa man ka kasabot. So mutuo ka aning mga tawo nga nagbalit-ad sa pulong, nagpamira sa mga tinud-an ngadto kanila. Kabalo si Apostol Paul, nga kung mahawa na gani siya, adunay mga lubo mabangis nga dili maluoy sa panon nga muadto sa mga tinud-an nga maghimong balit-ad nga mga pulong nga mamira. Bantayanan brad. Kung tinuod ka nagtuo kay Jesus Christ, bantayanan kay nimo. Dapat magtuon jud imo jud ni basahon ang pulong, imo jud ning tun-an. Pandili ka basta-basta mabiraan ning naghimong balit-ad nga mga pulong. Busa magbantay kamo og hinumdumin ninyo nga sulod sa 3 ka tuig sa gabii ug sa adlaw kamong tanan wala ko undangi sa pagpahimangno uban sa mga luha. Ang kuan bitaw, ang heart bitaw ni Apostol Paul, kuan kaayo siya. Dili lang siya devoted, mahigugmaon kay siya sa tanan. Ang iyang pagpanghimangno uban sa luha. Nga na siya brad ha. Nga na jud siya dapat ang makit-an nimo bitaw nga ang isa ka tawo sincere, ang isa ka tawo bitaw ang iyang pagwali tinuod, dili bitaw pareha magwali bitaw ka kanang magwali bitaw brad nga walay luha. Kabalo ba ka brad, ang magwali nga walay luha, di kabalo mohilak sa Ginoo. Kabalo ba ka brad, ang tawo nga magwali nga di kabalo mohilak sa Ginoo, way luha. Bato pa nagkasing-kasing brad, wa pa na circumcision Bato pa og kasing-kasing. Unsay giingon ni Esteban dadto, aya siya namatay. Kamo mga tikig og liog, walay circumcision sa kasing-kasing. Kanunay bagayud kamo nagabatok sa Espiritu Santo sa Dios. Ang mga tawo brad nga di kabalo mohilak sa Ginoo, bato og kasing-kasing, tikig og liog, walay circumcision sa kasing-kasing. Nagabatok na sa Espiritu Santo sa Dios brad. Kay ang tawo brad nga puno sa Espiritu Santo brad, kabalo mohilak sa Ginoo. Ang magwali brad, hilakan ni ang tawo kay gahi kay ulo, di kasabot. Gahi kay ulo. Ang tawo nga puno sa Espiritu Santo brad, ang iyang paghimangno uban sa luha. Uban sa luha brad. Kay ang tawo brad, gando na Espiritu Santo, ando na Holy Spirit. Sincere na siya brad. Patinud-anon, mahigugmaon. Ang tanang kaayo, anaa sa Holy Spirit brad. Mao nga, dili siya mapunggan brad. Ang mohilak ka. Tungod ang tawo, kahig ulo. Dili mo punggan mohilak brad.
ang tao nga puno sa Espiritu Santo. Kaya ang mga tao nga magbalitan sa pulong, wala na sila kuan brad, wala na sila pagbati, gahi king kasing-kasing na brad. Ang mga tao kinahanglan maguna sila guidance kaayo ba, kay kulang magpaghigugma sa Ginoo ba. Mao nga ang magwawali ang sugoon sa Ginoo, maghilak na lang yun na brad, maghilak na lang. Kaya namang mga tao nga gahi yung ulo jud, di kasabot. Na mga tao nga magbalitan sa pulong. So ang tao nga gisugo sa Ginoo nga dunay Holy Spirit, maghilak na lang yun na sa pagampo, maghimangno, maghilak. Pero ang tao di gyapon ka sabot, di gyapon patuo. Bisan makita na nila nga ang isa ka tawo maghilak, bisan kita nila na paghimangno maghilak, wala gyapon, di gyapon patuo, gahay gyapon ulo. Mo ang tao brad ha. Naitawag yung brad nga di patuo, gahay jud kay ulo, di kasabot. Og karon itugyan ko kamo ngadto sa Dios og sa pulong sa grasya niya nga may gahom sa paglig-on kaninyo og sa paghatag kaninyo sa panulundon uban sa tanang mga binalaan. Tada brad ha. Binalaan na brad, binalaan na ang mga tawo nga mituo kay Jesus Christ. Ang tawo mo'y gibalaan brad, dili ang adlaw na ang nabalaan. Kay sa panahon na ni Jesus Christ, sa grace na brad, gikan sa pagkayab ni Jesus Christ sa langit, paghuman nagtugdon sa mga apostoles sa Espiritu Santo, wala na gid sila nagtudlo brad nga simbahan ay kuan ninyo, observe jud ninyo ang Sabat kay importante kayo. Wala brad. Kay sa panahon na brad nga ang grace na ni Jesus Christ ang ato ang gisaligan, ang ngalan na ni Jesus Christ mo'y ang salvation, dili na dili na ta mag-base sa pulo kasugo nga mao ang nga mo'y inyong giingon nga salvation, mo'y basis sa salvation. Dili na. Si Jesus Christ naman ang basis sa salvation. Si Jesus Christ naman ang kapasayloan sa sala. Name naman ni Jesus Christ para maluwas ang tao, mo'y dapat ibautismo. Kaya mo na'y kapasayloan sa sala. So, ang tao, brad, nga doon na na'y Holy Spirit, ang tao nga doon na'y Holy Spirit, makadawat sa bautismo ni Jesus Christ sa iyang name, may mo siya binalaan, brad. May mo siya binalaan. Ganaw na binalaan naman. Kaya na may Holy Spirit. Holy gani, balaan gani, Holy Spirit. Holy Spirit, mo na nabalaan ang tao. Kung nakadawat ka sa bautismo ni ngalan Jesus Christ, mo ka binalaan. May mo kang balaan. May mo na kang balaan, brad. Basta, kabautismo ka sa ngalan Jesus Christ. Ngalan man di Jesus Christ, brad ha. Para makadawat ka sa Holy Spirit. Mo man ni ang timbre. Mo man ni ang patinga. Ang Espiritu Santo. Ang makasulod sa gingharian sa langit. Ang matarong ug balaan. Walay makasulod adto nga mahugaw ug dautan. Matarong ragbalaan. Gani siya naglisod pa manggali makasulod sa gingharian ang taong matarong unsa pa katong mga tao nga dili Dios nun. Importante yun ni nga mahimo kang balaan, brad. Mahimo kang binalaan. Dapat na jud kay Holy Spirit. Holy Spirit jud, brad, para mahimo kang balaan. Kay kung dili ka balaan, brad, di ka makakuyog sa gingharian. Kung dili ka balaan, brad, dili ka makakuyog sa gingharian sa langit. Brad, importante, brad, nga ang isa ka tawo balaan. Brad, importante ang isa ka tawo balaan. Unsa man ang tawo para mabalaan, may nasad mo
magbalaan sa adlaw ipapahulay para mabalaan. Dili na mao, Brad. Kay sa panahon na karon ni Jesus Christ, kinahanglan kag Espiritu Santo para mabalaan ka, Brad. Kinahanglan nimo ang Holy Spirit para mabalaan. Ang magtigom ka og kuan Sabado, dili ka mahimong balaan, ana, Brad. Kinahanglan nimo ang Holy Spirit, Brad. Kinahanglan nimo ang Espiritu Santo. Mo na'y makapabalaan sa tao, Brad. Ang Espiritu Santo. Unsa ang pagkabalaan sa tawo kung wala siya Holy Spirit? Brad, unsa ang pagkabalaan sa tawo kung walay Holy Spirit? Ha? Moingon mo ang patik sa katawhan Sabado? Unsa ang pagkapatik anang Sabado, Brad? Basahon nato ang kamatuoran, pulong sa kamatuoran. Ang Espiritu Santo mo'y patik, Brad. Muna'y patik sa katawhan para ang tawo mabalaan, para ang tawo makakuyog sa gingharian sa langit. Kay kung wala ang Holy Spirit, dili balaan ang tawo. Ang tawo kalibutanon na siya. Kung walay Holy Spirit, ang isa ka tawo kalibutanon. Mahugaw, dautan. Mao na siya, Brad. Dili siya mahimong balaan kung wala siya Holy Spirit ang tawo. Di ba, Brad? Di ba? Una, di ba? Kung ang isa ka tawo walay Holy Spirit, dili gyud na siya mahimong balaan. Bisag unsaon nimo. Bisag unsaon nimo ang tawo. Kung ang tawo wala Holy Spirit, di gyud na balaan, Brad. Unsay makapabalaan sa tawo? Ang Holy Spirit jud, Brad. Mao gyud na siya, Brad. Unsa man nimo para maka-obtain ka sa Holy Spirit? Kinahanglan jud kag bautismo. Bautismo? Unsang bautismo? Ngano magkuyog man jud ang bautismo? Ngano magkuyog man jud ang bautismo og Holy Spirit? Ha? Mao manggod na ang kapasayloan sa sala. Kapasayloan sa sala. Ang bautismo jud. Wala na siya nag-ambak-ambak, Brad. O dili na siya ambak-ambak. Nagkuyog yun ng Holy Spirit og bautismo. Kay kung ang isa ka tawo walay bautismo sa ngalan ni Jesus Christ, di gyud na makabaton sa Holy Spirit. Unsa ang pagkabalaan? Unsa ang pagkabalaan? Kung wala ni Holy Spirit. Holy Spirit. Unsa ang pagkabalaan kung walay Holy Spirit? Si Jesus Christ ang mupasaylo ngalan ni Jesus Christ ang kapasayloan sa sala aron makadawat og Holy Spirit. Ngalan, bautismo, ngalan, kapasayloan sa sala, madawat, Holy Spirit. Bautismo, ngalan, Jesus Christ, kapasayloan sa sala, madawat, Holy Spirit. Brad, ha? Para ang tao mahimong balaan. Para makakuyog sa gingharian. Makakuyog ka sa gingharian. Kung ang tao balaan. Ang pagdadon sa gingharian, balaan ra. Matarong o balaan.
balaan jud ang sakto dapat. Kaon para mabalaan. Dapat na jud kay Holy Spirit para mabalaan ang tao. First, ako'y gikaibgan mga salapi. Di bisan kinsa ubulawan o biste. Kamo gayud na sayod na alang sa kinahanglanon ko ug sa akong mga kauban. Mo'y lagad kining mga kamuta. Sa tanang mga butang, gikapakita ko kaninyo ang mga maluyahon. Kinahanglan ninyong tabangan pinaagi sa inyong pangbudlay nga baga hinumdom kamo sa pulong sa Ginoong Hesus. Nga siya gayud mao ang nagsulti. Labi pang bulahan ang paghatag kaysa pagdawat. Og sa pagkasulti na siya niini siya miluhod og nagampo uban kanilang tanan. Og silang tanan na nagpanghilak og si Pablo ilang gigakos sa liog og gihalokan nila nga na nagsubo labaw sa tanan tungod sa mga pulong nga iyang giingon nga dili na sila makakita pag-usab sa iyang naong. Og siya ilang gihatod sa sakayan. Kay moadto na mo siya sa Jerusalem. Dayon ingon ang Holy Spirit nga na naghulat sa iya dadto ang persecution. Ingon siya nga basin di na mo kakita sa kuha ha. Kay moadto kog Jerusalem na naghulat sa ako dadtong persecution. Di naghilak sila kay basin di na sila kakita ni Apostol Paul kay basin mamatay na ni siya kay lutuson siya dadto sa Jerusalem. Paghuman og sa ukang nakamigikan kanila og nakagikan sakay sa sakayan, milawig kami nga nanglaktod ngadto sa Kos ug sa pagkasunod nga adlaw ngadto sa Rodas ug gikan dadto ngadto sa Patra og nakakaplag kami sakayan ug tumatabok ngadto sa Phoenicia kami misakay niini migikan ug nakita na namo ang Sipro paghisaylo namo niining dapit sa wala. Milawig kami padulong sa Syria ug mipadulong sa Tiro kay didto ang sakayan pagahaw-asan man sa mga karga ug sa pagpangita na namo sa mga tinun-an kami mipabilin didto sulod sa 7 ka adlaw pinagi sa espiritu ilang gi pasulti si Pablo sa dili na lang pag-adto sa Jerusalem. Gusto nila nga di na lang moadto si Pablo sa Jerusalem kay naay persecution dadto naghulat. Ug sa pagkatapos na niadtong mga adlaw kami migikan og mipadayon sa among panaw ug silang tanan uban sa mga asawa ug mga anak mihatod kanamo hangtod sa gawas sa syudad. Ug sa nagluhod kami sa baybayon nagampo kami nga namilit sa usag-usa unya misakay kami sa sakayan ug sila na mauli ngadto sa ila ug sa pagkatapos na namong paglawig gikan sa Tiro na hidunggo kami sa Tolemidia ug didto among gipangumusta ang mga kaigsuonan ug kanila mipabilin kami usa ka adlaw ug sa pagkasunod nga adlaw migikan kami nahiabot sa Cesarea ug didto misulod kami sa balay ni Filipi nga ebanghelista ug ang usa sa 7 kami pabilin kami diha kaniya ug kini siya may 4 ka mga anak nga mga dalaga nga naghimog mga propesiya og sa nagpabilin kami didto sulod sa pipila ka adlaw usa ka propeta nga ginganlag si Agabo nahilugsong gikan sa Judea ug sa pag-abot niya kanamo iya ang gikuha ang bakos ni Pablo og gigapos niyang iyang kaugalingon mga tiil ug mga kamot ug miingon mao kini ang giingon sa Espiritu Santo sa ingon niini paggagapuson sa mga Hudiyo didto sa Jerusalem ang tag-iya niining bakusa ug ilang gitugyan siya ngadto sa mga kamot sa mga Hentil. Gipropesi na sa ni Pablo nga pag-abot ni Pablo sa Jerusalem gapuson siya og sa nakapadungog namo niini kami mga
tao didto nangamuyo kang Pablo nga dili na lamang unta siya magtungas ngadto sa Jerusalem. Unya si Pablo mitubag, unsa ba kining inyong gibuhat nga nanghilak man kamo? Nanghilak man kamo og na nagpaluya sa akong kasing-kasing. Andam na ako dili lamang pagpabilanggo kundili bisan sa pagpakamatay didto sa Jerusalem tungod sa ngalan ni Ginoong Hesus. Gabi kay si Apostol Paul, brad ha. Gabi siya si Apostol Paul. Kay giprapisi na jud nga kung moadto siya sa Jerusalem, lutuson siya bisan papatyon siya didto. Pero unsay ingon ni Apostol Paul? Gipugnan siya sa mga tao nga ayaw na lang adto didto sa Jerusalem. Unsay ingon ni Apostol Paul? Ngano naghilak man kamo nga unsay inyong gibuhat nga naghilak man kamo nga na nagpaluya sa akong kasing-kasing. Andam na ako. Grabe ang gugma kay Jesus Christ, ha. Grabe kay iyang gugma kay Christ. Andam na ako, dili lamang sa pagpabilanggo. Ready na siya, dili lang sa pagpabilanggo, kundi bisan sa pagpakamatay dito sa Jerusalem. Bisan kamatayon, andam na siya. Andam na siya mamatay. Tungod sa ngalan ni Jesus Christ. Tungod sa for the sake of the Lord God Jesus Christ. Andam siya, dili lang kay pagbilanggo. Dili lang kay pagbilanggo, bisan kamatayon, andam niyang dawaton. Tungod lang kay Jesus Christ. For the sake of the Lord God Jesus Christ, andam niya dawaton tanan. Kay wala na siya nagpakabilis yung kinabuhi basta ang iya alang mabuhat. Kung unsay gisugo sa iyaha ni Jesus Christ, kung unsay gisugo sa iyaha nga magwali ka sa maayong balita, iwali nimo ang maayong balita may tungod kang Ginoong Hesukristo sa tanang kanasuran, sa tanang katawhan. So bisan pag unsa nga persecution pa na nga giandam sa mga Hudiyo, wa na siya labot andam siya tanan. Kay kabalo siya siyang kagalingon nga wala siya nagkulang, gisunod niya tanan ang gisugo sa iyaha sa Ginoo. So bisan pagkamatayon at ubangon na niya tungod lang kay Ginoong Hesukristo. Kay gisugo man sa ni Jesus kay sa pag-adto dadto. Kung unsa gisugo sa iyaha sa Ginoo, iyaha jud buhaton. Bisan pag bingit na sa kamatayon, bisan pag death threat na siya. Basta malipay ang Ginoo. Basta sugo na sa Ginoo, iyahan ang buhaton, iyahan ang adtuon, ha. Ing anak siya ka-devoted. Brad, ing anak siya ka obedient. Ing anak siya kadako ang gugma niya kang Ginoong Hesukristo. Brad, grabe kayo, ha. Grabe kayo maka-amaze. Amazing. So amazing kayo ang iyahang paghigugma dira kay Jesus Christ. Andam niya dawaton ang tanang kasakit. Bisan pag kamatayon, andam niyang dawaton. Itahan ang iyang kinabuhi tungod kang Ginoong Hesukristo. Iyang itahan ang iyang kinabuhi tungod kang Ginoong Hesukristo. Wala niya gitahan ang iyang kinabuhi tungod sa adlaw ipapahulay. Wala siya ingon nga andam na kong mamatay kay nagbantay kog Sabado. Kay ang iyo ra bang pagpanudlo bradno kay ang Sabado ang persecution. Lutuson ang tao kung nagsimba og Sabado. Ang wala nagsimba og Sabado, ang Domingo nagsimba patikan og 666. Ang nagsimba og Sabado lutuson. Mura ba ng pagpanudlo, brad, ha? Pero si Apostol Paul, ang pagpanglutos di ay bisan pa si Jesus Christ nag-ingon. Ang paglutuson kamo tungod sa akong ngalan. Wala gyud sila niingon nga lutuson kamo tungod nagsimba mog Sabado. Wala gyud, brad. Ang paglutos gyud, brad, pinaagi sa ngalan ni Jesus Christ, brad. Wala man kay mabasa nga lutuson ka pinaagi sa Sabado, brad.
Tan-awa ra brad ha. Ang mga tawo nga gatuis sa pulong. Tan-awa ang mga tawo nga gatuis sa pulong. Nga dili mo tuo kay Jesus Christ. Ha? Walay pagtuo kay Jesus Christ. Mao ang mga tawo nga gatuis sa pulong. Ha? Si Jesus Christ mismo gaigod. Lutuson ka mo tungod sa akong kalan. Tungod kay mingsunod ka mo kanako. Lutuson ka mo. Kay musunod mo sa kuha. Follower mo na ako. Lutuson ang isa ka tawo tungod kay follower ni Jesus Christ. Dili lutuson ang tao tungod kay nagsimba siyang Sabado. Ang mga eskriba o parasiyo nagsimba nagsabado, wala man sila lutusa. Ang mga eskriba o parasiyo nagbantay nagadlaw ng ipapahulay, wala na sila lutusa brad. Kinsa may gipang lutos ang nagsunod kay Jesus Christ. Ang mga follower ni Jesus Christ maunay gipanglutos brad. Dili ang mga nagsimbag Sabado ang gipanglutos. Ang mga follower ni Jesus Christ maunay gipanglutos, maunay gipangbanlod sa bilagguan, maunay gipangpatay tungod kay Jesus Christ, tungod kay nagsunod kay Jesus Christ brad. Maunay gipangbanlod, gipanglutos, gipangpatay tungod kay Jesus Christ, tungod kay follower sila ni Jesus Christ. Dili tungod nagsimbag Sabado. Kay ang mga eskribag, mga parasiyo, mga Hudiyo, nagsimba nagsabado, nagbantay nagadlong ipapahulay, wala na sila lutusa brad. Walay nang lutos anak nila brad. Kinsa may gipanglutos ang nagsunod kay Jesus Christ. Ang mga follower ni Jesus Christ. Ang gibautismohan sa ngalan ni Jesus Christ. Ang mga mingtuo kay Jesus Christ. Maoy gipang banlod sa bilangguan. Maoy gipang patay. Maoy gipang lutos. Maoy gipang bunalan. Ang mga tanang nagtuo kay Jesus Christ. Ang mga tanang nagfollow kay Jesus Christ. Mauna brad ang kamatuoran. Maunay kamatuoran brad. Maunay kamatuoran. Maunay kamatuoran. O kay dili man gayud siya patuo, miundang na lamang kami mag-ingon ang kabubuton sa Ginoo mao'y matuman. So si Apostol Paul brad, di siya patuo. Di siya patuo sa mga tinun-an nga nagampo nga nag-ingon nga ayaw nalagad to dadto sa Jerusalem. Gusto man jud mo adto si Apostol Paul sa Jerusalem. Bahala pag lutuson siya, bisan pag ibilanggo siya, bisan pag patyon siya dadto. Moadto jud siya dadto. Kay namay kon dadto pag pikas-pikas og tinapay, di ba? Ingon siya dere siya basta akong nabasa ganina sa previews nga gusto siya moadto sa Jerusalem. Gusto siya moadto sa Jerusalem sa wala pay sa adlaw to siya sa Pentecost ba, di ba? Sa akong pagbasa ganina, gusto siya moadto sa Jerusalem kay gusto siya moadto dadto sa adlaw sa Pentecost. So bisan pag nagampo ng mga tinun-ano nga dili na lang unta siya moadto dadto kay dili sila gusto nga mamatay si Pablo. Dili sila gusto nga mawala si Apostol Paul. Palangga kay nila si Apostol Paul. Pero si Apostol Paul, ang iyang heart manggod is to serve the Lord lang jud. To serve the Lord ka Jesus Christ. Wala na siya nagpakabili sa iyang kaugalingon, mamatay ba siya unsaon ba siya persecution nadto. Ang iyang gihuna-huna lang gyud ang Ginoong Hesukristo. Si Jesus Christ jud iyang gihuna-huna. So ingon ang mga tinunan ang pagbuot na lang jud sa Ginoo mao'y matuman. Ug tapos nining mga adlaw sa nakaandam na kami, mitungas kami ngadto sa Jerusalem ug mikuyog kanang pipila ka mga tinun-an nga taga Cesarea nga mao'y na nagdala sa
namo ngadto sa balay ni Manason nga taga Sipro nga daang tinun-an kinsang balay adto kami mag-abot. Ug sa pag-abot na namo sa Jerusalem, gidawat kami sa mga kaigsuonan uban sa kalipay. Ug sa pagkasunod nga adlaw si Pablo uban kanamo miadto pagpakigkita kang Santiago ug ang tanang mga ansyano didto usab. ug human siya makapangumusta kanila, ilang gitagsa-tagsa pagsugilon kanila ang mga butang nga nahimo sa Dios taliwala sa mga Hentil pinaagi sa pagpangalagad ug sa pagkadungog nila niini ilang gidalayig ang Dios. Ug sila miingon kang Pablo, igsuon nakita mo kun unsa kahilabihan kadaghan ang mga Diyo nga nagpanuo ug kini silang tanan masibuton gayud sa kasuguan. Masibuton sa kasuguan, brada. Masibuton sa kasuguan, masibuton sa pulong kasugo. Masibuton sa kasuguan. Ug sila gikasuginlan mahitungod kanimo nga ikaw kuno managpanudlo na nagpanudlo sa tanang mga Hudiyo. Tanang mga Hudiyo nga nagpuyo taliwala sa mga Hintil sa pagtudlo kanila sa pagtalikod kang Moses ug sa dili na pag-serkonsidar sa ilang mga anak ug sa dili na paggawi sumala sa ilang mga batasan. Batasan. Sumala sa ilang batasan. Dili na paggawi sumala sa ilang mga batasan. Unsa may batasan nila? Nabatasan nila ang pagsulod sa sinagoga sa adlawng igpapahulay. Unsa ilang nabatasan? Ilaang mga nabatasan ba? Dili na paggawi sa ilang mga nabatasan. Ang ilang nabatasan ang pagsulod sa sinagoga sa adlawng igpapahulay. Mo nilang nabatasan. Mga pagtalikod kang Moses. Pagtalikod kang Moses. Og unsaon man nini karon kay siguro gayud sila nga makadungog ng nahiabot ikaw busa buhata kining among agi ingon kanimo aduna kami dinhi upat ka tawo nga may panaad dad-a kining mga tawhana ug uban kanila tumana ang bulahaton sa pagputli sa kaugalingon ug bayri ang ilang galastuhon aron pakiskis sila sa ilang mga ulo sa ingon niini ang tanang mahibalo nga dili di ay tungod sa nga gikasugilon kanila mahitungod kanimo ug nga ikaw gayud magawi di ay nga matinumanon sa kasuguan. So gusto nila nga si Apostol Paul magpretend brad ha. Gusto nila nga magpretend si Apostol Paul nga nagmatinumanon sa kasuguan. Gusto nila ipapretend si Apostol Paul nga nagmatinumanon sa kasuguan para dili patyon si Apostol Paul. Kay gusto man patyon si Apostol Paul sa mga Hudiyo. Kay ingon man si Apostol Paul nga talikodan na ninyo na si Moses ug dili na mo magawi sa inyong mga nabatasan. So giingnan si Apostol Paul pagpretend ba pagpakaron ingnon nga nagmatinumanon ka sa kasuguan apan bahin sa mga Hentil nga na nagpanuo amo na silang gikasulatan sa among hukom nga kinahanglan ilang dumilian ang bisan unsa nga gidulot ngadto sa mga Dios. So giingnan nga na human katong sa Acts 15 nga katong nagmeeting sila nga ang mga Hentil mo isulatan nga mo ni ang balaod para sa mga Hentil nga dili dumilian ang mga gihalad ngadto sa Dios ug ang mag-inom og dugo magkaon dugo ug ang mga mananap nga naluok baka nang wala kaawas ang dugo ug ang pakighilawas ug ang mga tawo gidala ni Pablo sa pagkasunod nga adlaw gituman niya uban kanila ang buluhaton sa pagpaputli sa kaugalingon ug misulod sa templo aron sa pagpahibalo kon kanus-a matapos ang panahon sa ilang pagpaputli nga
sa maong panahon igahalad na ang halad alang sa matag usa kanila. Ug sa hapit na ang namatapos ang 7 ka adlaw, ang mga Hudiyo nga gikan sa Asya sa ilang pagkakita kaniya sulod sa templo mipagubot sa tibok panon sa katawhan ug gidakop siya nila nga nanagsinggit, mga tawo sa Israel, tabang kamo. Mao kini ang tawo nga nagpanudlo sa katawhan bisan dili batok sa lungsod ug sa kasuguan niining dapita ug labot pa dihay mga Kristiyanhon nga iya usab nga gipasulod dinhi sa templo ug iyang hugawan kining dapita nga balaan kaysa wala pa kini ila man ugod nga nakita nga si Tropilo nga mga taga-Epeso uban kaniya sa syudad ug na nagdahom sila nga gipasulod siya ni Pablo sa templo ug unya naukay ang tibuok syudad ug ang katawhan na nanugok ug ilang gidakop si Pablo ug gitaral nila siya ngadto sa gawas sa templo ug diha gisarahan ang mga pultahan ug samtang na naghigayon sila sa pagpatay kaniya patyo na unta siya miabot si Coronel ang Coronel sa kasundaluhan ang balita nga nagubot ang tibok Jerusalem ug diha mikuha siyag mga sundalo, mga kapitan ug midalagan ngadto kanila ug sa pagkakita nila sa koronel ug mga sundalo ilang giundangan si Pablo sa pagbunal. Gabi gibunal-bunalan na si Pablo ug unya miduol kaniya ang koronel ug iyang gidakop siya ug nagsugo nga gapuson siya duha ka talikala ug nangutanag kinsa siya ug unsay iyang nabuhat ug diha sa panon sa katawhan may nagsinggit nga mao kini ug ang uban mao kadto ug kay wala man gayoy niya matino nga tinuod tungod sa kaguliyang misugo siya nga dadon si Pablo ngadto sa kota ug sa pag-abot niya sa hagdaan niini siya gisakwat na alang sa mga sundalo tungod sa kusog sa hasmag sa tawo kay minunot man ang panon sa mga tawo nga na nagsagit patya siya sa tabrad hapo sa tabrad padayon naton siya day basa na lang tani ug sa diha nga isulod na si Pablo sa kuta siya miingon sa koronel, mahimo ba ako nga pagsulti kanimo ug siya mitubag makamao ba ikaw mosulti Grisanhon dili ka ba di ay mao ang Ehiptohanon katong Ehiptohanon nga dili pa lang dugay naghimog kagubot nga midala sa 4,000 ka tawo sa mga manununggab ngadto sa mga awaaw. Si Pablo mitubag kaniya, ako usa ka Hudiyo taga Tarso taga Siria molupyo sa usa ka bantugang syudad. Hangyoon ko ikaw tuguti ako sa pagsulti sa mga tao. Og sa gikatugutan siya sa koronel nagtindog sa hagdaanan si Pablo misinyas iyang kamot ngadto sa mga tao og sa diha naidakong pagkahilom siya misulti kanila sa pinulungan sa mga Hebrehanon nga nag-ingon. Mga kaigsuonan nagigikan pamati kini mga tarong sa sunod na sad ni siya bradha kay murag mulakaw sa mi madto na mig tindahan. God bless bad. Sunod video na sad ang verse 22.